Nabuksan na ang Visman Tourism Congress, Travel Sale, Visman Hotel and Food Service Supplier Show o Visman Printing, Packaging and Plastic Show karong adlaw Hulyo 13 sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino sa lahug dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong kalihukan gipasiugda sa Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu Incorporated kon EDSRAC kauban ang Global Link MP. Tumong niini ang paghatag og oportunidad alang sa pakig-alayon sa mga magpapatigayon sa tourism ug manufacturing industries aron mapalambo ang ekonomiya sa nasud. Our dynamic hospitality industry, comprised of exceptional hotels, resorts, and food service providers, has consistently extended warm welcomes, curated extraordinary experiences, and bestowed unforgettable moments upon tourists and guests alike. Gawas sa mga negosyante gikan sa pribadong sektor, mipakita usab sa ilang suporta ang mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Tourism o Department of Trade and Industry. To all the participants, make the most of these events, engage in insightful discussions, explore new partnerships, and immerse yourself in the wealth of knowledge and expertise available. Dinhi nagtapok ang nagkadaiyang mga negosyante sa industriya sa turismo ug pagama gikan sa Visayas ug Mindanao aron ipasundayag ang nagkalain-lain nilang produkto ug serbisyo. Sa maong exhibit makita ang mga gamit sa commercial ug hospitality industry, lakip na ang mga makina sa printing ug packaging. Usa sa mga exhibitors kining tag-iya sa usa ka furniture company sa Sugbo nga mao'y tig-supply sa mga dagkong hotels dinhi. All our furniture is aluminium frames. Powder coated and after that met plastic weaving, and the warranty, what I say already, is 10 years on the framing and 5 years on the plastic weaving. But this chair is, for example, by Shangri-La, already 12 years old. Every Sunday I go for happy hour in the Shangri-La, and still the chair is like new after 12 years. Malipay sab ang mga travel enthusiasts dinhi kay daghang promo packages nga gitanyag ang nagkadaiyang hotels, resorts ug airline companies. Ang maong exhibit mula nat hangtod Pizza 15 adlawng Sabado dinhi sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino. Kini si Velasquez, UP Comm Intern alang sa 𝗦𝗶𝘃 Cebu.